dunay duha ka paghatag sa Espiritu Santo ngadto sa mga nagtuo kang Hesus ug nagsunod niya. Ang una, si Hesus nga bag-o pa lang nabanhaw, maoy mihatag nila sa Espiritu Santo, gihuypan sila. Niya ang ikaduha, ang pagkunsad sa Espiritu Santo sa dagway sa dila nga kalayo diha sa atong unang pagbasa gisgutan. Hay may gusto ninyo ani nga pagsod sa Espiritu Santo ninyo kadtong primero o ang ikaduha? Katubang ning murag ning linog ang ilang himutangan ni huros og maing hangin unya ni kunsa dayon tong mga dila nga kalayo na nugdon sila mga o nya nagsulti din sila lain-lain nga pinulungan. Ay may gusto ninyo ani o katong gihuypan sila ni Kristo nya niingon ang sala nga inyong pasayloon sa didto sa langit, ang di ninyo pasayloon dili sad pasayloon. Ay may gusto nyo ani duha, di ka mo managan ron og daay mga kayo diyang manugdo ninyo. Aw, posible pod nga muhatag og duha. Mga igsoon, dili importante og unsaon pagsud sa Espiritu Santo nato. Ang importante dunay usa ka epekto nga mahitabo kung dawato nato ang Espiritu Santo. Unsa may unang epekto? Musangyaw ta. Musangyaw kita sa Ebanghelyo. Muna pag-abot diri niingon ni Kristo, panglakaw kamo ug isangyaw ang maayong balita. Dili ni huyop-huyop lang dinhi nga kita-kita ra dinhi. Iniguman ako huyop ninyo, panglakaw mo. Muna siya. Nya diri sad sa atong kaning unang pagbasa, pagkunsad sa Espiritu Santo, nang nulti sila, nang lakaw dayon sila. Kamuron inigumas misa, asa mamupudong. Mulakaw sad mo, mo bitaw nang ingnon mo tapos na ang misa. Oh, panglakaw mo. Dad-a ang kalinaw gugma ni Kristo. Isangyaw ngadto ana. So karon ang atong paagi sa pagpalambit sa Espiritu Santo kanato mao na ang sakramento. Dili na kadtong spectacular nga kanabitang nilinog na ay nabanhaw nga tao nga ningkalit og tungha, mga spectacular man na inana kanabang talagsaon bang pananawon. Pero kining ato karon mao ang sakramento, inigbunyag nato, inigkonfirma nato sud ang Espiritu Santo. Ana, ang problema na lang manglakaw bakata para musangyaw sa maayong balita. Saban, lakaw mo dili. Tutok mo nako. Lain man ta, mulakaw kay mangwarta. Susus, to pa kuroy trabaho, to pa kuroy karara. Awa may problema na kay panginabuhi masana. Pero na-apil ba diha ang imong pagkamagsasangyaw? Ang imong pagkakatoliko na apil ba diha? Igabot ron nimo sa balay, inig panglungag nimo didto, inighimo nimo didto sa imong mga labhunon o unsa pa diha, pagpanglimpyo, na apil ba ang Espiritu Santo? Minanduan ba ka sa Espiritu Santo? Kay kanira ba sang espiritus demonyo mga igsoon, kugihan sa kining musuod nato? Ang nakalahi ra ba sa Espiritu Santo? Nga naman, maghuwat siya imong dawaton, imo siyang sangpiton, pero ang espiritus demonyo, sige ginag, ana-ana ni mo, musod gina siya. Bisan nga di karon tanawa, di ba nanay nagduka? Mao pagani paglingkod, gisudla na sa espiritus demonyo. Ana. Bitaw, maklaro man dire. Ana. Bisan nga di karon dinhi, wa di lang makita, pero nay uban dinhi ron ga lingkod, paglingkod pa lang da gahon-ahon na asa ka kurong mulakaw no, asa ka meron mong lakaw ra ba meron ana. Munsa na sa kaning orasa mahuman ni gwali ning pariya taas-taas ba ni muwali, gadali ra ba meron ana. Or
naroy pipila din nga wa pa mauli ang banay. Asa katong panuway dako gano katong wa baka to magbisyo buang-buang. Ang hunahuna ba wa din lakaw na ngano man gidana sa espiritus demonyo. Nasudlan ba? Naiuban din ga sige hunahuna wa pa magbubayad sa utang ning akong kanino sa paninglon ba kanina ko ron iguli na ko ron sus maningil para ba ko ron. Mahintag bayran ko na ba ko'y bayron nun da. Nga mahintag bubayad itong buwang-buwang sige rabal itong saan. Adili ka na tinooron. Oy, kamo klaro kay mga naong ninyo. Nakaroon, unsa may buhato na to. Ang atong unang ay kaduhang pagbasa, nagtug-a na to, nakita di ay mga bahin sa lawas, usa ka lawas ni Kristo. Nya lain-lain ta og buluhaton, lain-lain ta og functions, lain-lain tag kapasidad, lain-lain tag naong, pero gipahinumduman ta usara kalawas og usara sad ka espiritu ang nagbuhi nato. Usa kalawas, usa ka espiritu. Moingon gani kang usa, unsa man na nagkabuwag o nagkahiusa? Kamoron din lain-lain mamugnaong, lain-lain mo gisulob. Ako na puwak estanan, kuyaw ka ni gukuro baka. Basi gato o mag-birthday na ko ha. Birthday ro simbahan, ang kapuwa. O sakto sa siguro nang mag-birthday, magpuwa, no? Pero ang atong decoration diri sa mahal nga birhen, Valentine's Day. O, tanama. Inig Valentine's Day, magpuwa sa ng mga kuwan. Mga kanini ang mga lovers, no? Puwa nga inig uli labhag na. Nga naman gisudlas espiritus demonyo labhag mo na unsa may kuan, unsa may atong buhaton, kinahanglan ang atong hunahuna, ang atong mga paningkamot mao ang panaghiusa. Sa unang pagbasa nisulti sila lain-laing pinulungan matud pas mga nanambong. Pero ang mga tinunan, wa magsultig lain-laing pinulungan. Pulos man sila taga Galilea. So Galilean sa itong ilang istorya, pero nakasabot ang tibuok kalibutan. Murabag, ako karon, nagsulti ko karon. Nya naay mo tambong dinhi nga German, naay mo tambong nga Tagalog, nga pure gyud nga Tagalog. Nya ako gasulti ra kog Cebuano, pero makasabot sila. Nana. Unsa man na siya? Kanang magkasinabot. Unsa man nga language nga magkasinabot ta. Nga wa gi differences. Unsa man? Hibaw mo. Ang nahibaw malangit. Ang language paghigugma ay kamo. Kanang gugma bisan ang amang ug ang buta magkahiusa. Unsaon pagkakita sa buta sa sign language sa amang na di man kasulting amang magkasinabot basta gugma na hisgutan ana bisan gani ang mata kaning mata lang ba para sa maghigugma ay masabtan bisan sa kanang hikap ba bisa ang imong mata gapiyong nya naay ni hikap nimo mailhan nimo unsa nang hikapa out of love na siya or unsa na tukhang baka na so ano bang hikap ngano man dali kayo i-communicate ang love maobitan ang atong mga Pinay karon nga minyo og mga foreigners nagkasinabot ang batan-on ug ang tiguang magkasinabot. Magani uban nga, bawog nakaiglawas ang laki, kuyos nakaigbukton ba, pero ang naggupot-kupot, 25 years old, 20 years old, magsingon, darling, let's go here. Anya, imong pangutanon, do you really love that person? Yes, of course. Kay love, age doesn't matter. Nag-meeting bitaw mi sa mga batanon kagabi, nag-reorganize ko nila, niya, ako silang giingnan nga kanaganing dili ni pagkuan murag gi discriminate mo pero ato lang tarongon para mas makahigugma tagtarong kay nabisi magmaayo ang mga officers katong former ba nga officers di na sila ka-function kayo
So nag-reorganize mi gabi. Nya paghuman sila akong gisangunan nga mupadagan gid aning atong Flores de Mayo, labi na gid sa atong culmination karong May 29, katapusang Sabado sa kaning karon. Nya ako silang pasagdan unsaon nila pag-culminate, unsaon nila pagtapos, unsay ilang hunahuna. Basta out of love. Ngunday sila, pader, atong tagaag tokens ang mga kuan, kanang mga sagala, kanang mga muapil sa Flowers of May. Ako, sige. Lista din sila. Unsa man nga tokens, sa Mama Mary, katong kuan, ng image ni Mama Mary, ato ipanghatag. Sige. Suwatan nila dito. Padir, ato sa sila tagaag mga premyo. Nako, pila may gusto ninyo first prize? 20,000 padir. Nako, sige, lista. Ikaduha, sa 15. Nako, sige, lista. 10, sunod, lista. Consolation sa padir. Unsa may makalipay ninyo? Good, consolation. Sige, 5,000. So niya padir, ang mga nadaghang ito lagi panghisgutan. Kay gugmagod, nana, sus pagkwinta. Sige, kwintahatanan. Anak din ko. So, pagsubay ang mga bata noon, hala, kadako pa din. Abot maghapit 800,000. Hey, manghatag mo sa kunog bugas nga tos mga kuan, mga pobre na to, mga 1,000 kung nakabuk atong mga minimum, mga pobre nga mga katauhan din eh. So, ato sang panagaan, kay kita rin maglipay-lipay diri. Inya sila dito, dili ka feel. Ato sang tagaan, uy, pagkwinta ron niabot mga 800,000. Ingon sila padir, unsa o man kadako ba ni nako. Ug naa lang gyud gugma, kagamay na. Di ba? Nako, nindot kay nang gakson kang Mama Mary, ang pare o gaksos madre, di kay nindot. Pero gakson ni Mama Mary, o kana, nindot na. Ikaw asawa, gusto ka gakson kang Mama Mary? Gusto ka? Uy, kusga. Dudit. Palit, 1,000. Ikaw ba na, gusto kang gakson kang Mama Mary? O ka na rin yung imong asawa mo, imong gakos, di mo? Ang saman, gusto ka? Ala, dunit. Ikaw, batanon, gusto kang gaksong Mama Mary? Ala, dunit. Out of love. Muna, ato ning imuon, dool naman lang kayo, ingon sa sila, kanusagan ito ni Padir, ako unsay kanusa nga, 22 na takaron, sunod sa Sabado. Uy, kaduol na lang sa kuan, kaning, ang sangan aning date, nako, so why imposible ana. So, atong ibaligya ning ato mga slots, sugod karon hangtod sa sumad sa dani, Domingo. Muen po ni Domingo. Atong tanahon, og pilay mapalit nga Mary's Embrace. Nya mo na atong gamiton para sa kuan. Hibawaan man na inig kahuybis o kusog ang halin. Inig kahuybis o kusog ang halin, ato ditong tumanon tong tanan og panilitag wa gihalin ay sus cancel cancel. Ano go taw maghago-hago taan ha. Og pila na may pag-announce ko canceled ang tanan mga premyo, mga token diha na participate na lang ta kay wa gyoy halin gilangaw ang atong Mary's Embrace. Pero mahimo sad ni siyang kuan halinonon kayo. Di bukal-bukal sa gugmas pare. Para gyapon ni sa atong kayuhan. Pero ang mga premyo nato kay representatives man ni sa mga kapilya, pareha gihapon ni atong pagpista nga ang premyo ipaagi gyapon project sa kapilya. Dili ma-withdraw ang prize kung dili suportaan og project sa kalambuan sa kapilya. Dili kalambuan sa sagala. Asap lang na i-date. Kadtong kapilya gyud may pahilunaan. Dili personal ni nga premyo. Pero ang sagala maoy na ning kamot na makadaog sila. No? Pero suportaan sa whole chapels. Makatabang yapon tong atong pagpista daghan na maka-claim dire, nakatabang yun. Wa sila suga sa kapilya, nakapalit yung suga. Wa sila sound system, nakapalit yung additional nga bapol sinana. Nasa dako-dako nakaparinubit gyud ilang kapilya.
O di kanindot ana. Mapuna na sana karon. Mo na og di sila mga matay ika Sabado, naagid sila at least consolation prize. Kung daghan sa laging halin, og wa, adi cancel dayon. Pero mahalin ba ni? Yes. Ngano man tungod sa atong gugma, tungod sa grasya sa Espiritu Santo. Mao na diha ta dapita ma-relax. Manindog na ta.